Gaga. Namay komprahan ka niya ng kwanta ng chichirya. Namay kundin. Kundin. Baka na pagkaras manang. Ay, condense. Kundin at Condense. Hi guys! Ako na pud ni April 22 na mo tukad mi datos among lula kay maglamaw kuno mi. Tanawon nig mga kuan man ni among lamaw. Naglisod kog lakaw gagushan mi kay nagkaon mi kuan. Nilusak nga saging wa ko magvlog ani na kay hadlo kog mailugan. Dali-dali ka dyan nahag hangka bagahua kay di magsilbig mag-vlog-vlog pa kay inilugay na. Daghan gud mi. Tapos manang lisod og nas manang unsa inganang naikaon kay na pawawahi ka. Di ka kakaon kay panglam dyan ra. Ano guys? Miding pawawahi. Hoy, naligo na jud ko ha. Basig mo ingon na pumuwa ko ligo. Bisan paghamong pasimutos ang ilok. Grabe na pud mo. Kaingon og wa ko ligo. Wa mo jud ko maligo datong adlaw. Kamo kuno may agas asa mo iligo ang agmusang kustunaan. Grabe na pud mo. Tawa ka tawa tir. Dada na, sidya ang gipadasang bag kay hanang gisudlasang para pernales. Dada po kay guest ya. Kaduga dyan ni mga badyak, iniban-iban ha mga minja ni. Nanay. Alas 4 naman untas hapon, pero garabing inita paghihapon. Tres pa. 4 na hapit. Ang sabay sunod sa alas 3. Papel 4. Hapit na yung bitaw ko. 3:15 pa. Hani, si may ibutang ibulgar. Diyan mo ipaniklod rong duha. Adyo pa sa lipod diha na ako. Kaya ba sa lipod ka kaya hindi ka maintan. Ni punting na hag-init. Sabi ning bag premier mo katong gidkaso. Hangat mo. Lagi danag hang duha ka kilo nga sensiyo kay injag kawatan dito sa bahay. Okay. Pila enta po na nakakaadlaw ng tinigom. Unsa kawat-kawatan ra? Ay, ginoo ko. Palit o condense. Palit na nagkundin. Matod pa sang lula. Palit sa rito kundin. Halibay kundin la. Kana bang gatas? Kana bang kundin? Kundins man di ay. Ang problema karon kay hang kwarta usara ka gatos. Dabaw lamang ka kini og makaigo ba ni na masamang mga sagol sa among lamaw. Sa kagatos sa budget kay kini laging wala tay mamiso. Wala jud in tao makuot kay ya maghinguot ya. Panlay ko na mo. Wala mo. Bas na po ninyo ang lipstick. Lain na po ni color kay ang lipstick datos ba di sa paghambog daghan ka to. Mong ang hinay gamit kay mga panos. Masayang ra malabay na pud. Ay kining naanatas bukid lagi di na magamit ning atong mga paraphernalia pampagwapa. Di ba sali? Arang. May kahumanan. Grabe gabi ira gud na sila tinawag. Wa pa gud naputod. Kami taon dari mga single, aril man laro-laro mas kalibunan. Dadalakaw. Mao lagi. Hayahay ni ano? Kani kay murag nilulandong na. Nakazu init. Kapag ang tilaok hangat ako. Dami na po ng bag di, puli-puli ta. Lagi terma. Baghat na ako te, bago parang ko ng anak. Nganak ito ko ganina. Grabe, kaluha. Lami, minini makaantag kamuti ug bulang huno kay. Inig panganak nimo ditso. Ditso kazo, anay itang-utang. Di mo agig bati. Di mo agig pati. Arang, sakto ka. Sali. Kay usay di ko makakawag ka ng mga lugot mo. Na, grabe magbati man si ko. Sakit sa tiyan sa pero sige kamuti. Ditso masilog, wag anak. Kaluha pa. Tagas pagtiil, tagas pagkulamoy, Kumaring, asa ba mo maring? Sige, kurumidad to kay magkuntis mikan. Kisa man ang dibili? Sasan. Mating ni mga tawhana ni. Papila ba ako ni Jugan tada na? Kay kuan ka nang magkunay ang Ano man mo apil mo ka mature? amateur unsa. Pahirot ba ka mo sa Bastos, ari ka sa na mo mahid, wa kay batasan. Parihurat ang gipaningot. Agang nao. Bala ni mo nog mabasa. Diyan na mis kalubihan. Hani barong nag-uwan na mag Uy, sagit din. Kisa ba gasunog? Inom sa una. Adyan ni Jubay na. Si budi kay matibtiban dyan mo sa ID. Padala po ka. Adyan danas ko ante. Hait mo rin Kisa ba ng barong? Uy, laki ka ni Siri.
Yan, labi to na. Musirit ko no, laki. Pero ugwa, di mo sirit. Bajik, ay bajik, di mo Wala maka. Ako ba nag-duak kanina? Ay, barang. Margas Sprite. Ang kamisa dyan. Na, nalipstikan man. Haragas. Bastos, magtibtib ra ko. Hara, tibtiban na kag imo, tibtiban na ka. Ako rin tibtib. Tuwang man. Ano ito? Napaisalin. Taro nga lagi. Pasabot. Ibang ka na. Hala, uy, nakahugaw na. Isa masa. Adi ako na. Ba? Mabagal ko na ko buo. Kung ano bang natapok ng mura na, karoon na talikod ng isa. Ay, ano ron? Guwang na magtumoy dari. Ay, huwag mura tara nagkaglugi. Sige na magagahi ang Substitution. namin nag. Eh, jati igor ang pitkan. Mating. Sama mo kay saling sa lawas. Igor ang wit ka na. Da, grabe ka. Simple ra ka na opak. Da. Lupi ka gidyan, lupi ka gidyan. Kadung singat ko gidyan, si igor ang pangwitkan. Mating igor ang pangwitkan ding. Kuha nilain. Dapat isa ding. Ano, wala igor rin ang witkan ron. Mating. Oh? Kinira ka dyan tinigbasan ba? Oh, wag ka dyan effort ba? Tiya, na, igor nga pitkan. Straight good. Tiya. Oh, ni mga anak ka dyan mga hawid sundang. Oh, ha? Pusam ganig. Beteng, injo na bang bagal-bagal o magara-gara mo rin eh. Di ba, Deng? Uy, ano ba yung tilang mura naman nag-gig ka nagdaro? Di sa pagkagadaro. Ano ba na yung tin? Mura naman nag... Dari magugate? Hala. Adang hono ng puto. Hoy, asa lang mag-imna Wala kang bati, ikot-kot. Na. Sila yung gipadadjong kayo gapoy. Ano ba? Huwag ko na nagkadabo ha? Ako ni dito rati ka. Masig madjabo na. Wanta tanan ni makaon. Kamu una-una laman mo daw. Wa mo naluoy na rin duha kadadjong. Oh? Nakalisod-lisod din taon sila. Hapit maligid sa pakilid. Luhin taon ning hangtig dadjong. Oh, hinay-hinay kay bakilid ra ba nang kuan basig ma tilagbo mo diha. Ay, ni mga bata mo palit ra tag kundin. Pan-uban. Na may papay. Aliwaros sa puro mga bata mo ga. Papalit kong lollipop. Na may papay. Lollipop. Panabanan mo palit ra tag kundin. Sunod-sunuron. Naabuti. Mga pang-ilot ni mga batahan di ba mura maganaw kaon. Wa lagi ko'y kwarta mga anak. Sana all anak. Ayo. Mga daga. Wa na. Namoy, komprahan ka niya tanang kwarta ng chichirya. Na may kundin. Kundin. Kundin ba ka na bangkaras manang? Hoy, condense. Condense. Kundin, sa kawo kundin anda. Hani papatudang. Wa mo ay. Tengog. Na may brabola nga Atong batangag-tengog kay aron lamig kulor. tungog. Batangan na tagtengog di. Ayo. Royal na laman litro nang. Litro. Halom di koy kwarta di ay. Tutangan sa lawan. Listar. Kanilan ko na ugma ba na yan? Matinggilis taga di ay. Hindi balansi. Total. Kaya di madag ural-ural. Char. 40. Naitag laman hinos nang nirinig ko gi. Lista lagi hinuon. Kaya nagitotal ra gay buno-buno. Ay, kabati. Palita kundin. Kundi. Sama-sama Hanini. Silent S. Pala magaban-uban. Patani.
kuan la, hanigi. Tag 5. Nawala yung membership. Agar ba ding budget dahil isang gatos ra. 10, 14, 4, carry 1, 5, Wala mo di ice. 11. Ice dahil po nang. 1 for 10 re. O, di ice ko na po. Pilak ice. Tolo. Duho kas ako. Tolo sa talo. Tulog ice kamo. Kay kamo may na-squilag. Cooking. No, Kamo may magbalansi daan og hani at panahon. Ikaw ang nabla ko. 120. 120. Sa akin, ngita ko na nabok 120. Nating gadin ni. Isang gatos ra kadyang budget dani. Sa budget. Budget. Grabe naman. O sa English pa budget. Char. Sa kay Bisaya ta budget. Ano na? Kasahan. 120. Mating magura ba ning withdraw ning isang gatos na nustig para ba ni? Palihog og daday. Ay lagi ah. Ikaw, das ice te. Na. Hello. 120 na. Gamay ra man adang. Teng ice dang di kaigo na. Kod igo na. Limahan Di manggahi na nagateng lagus. Limahan na naman kuno la. Tanan na palit, mo wala ko kwarta dang. Okay, na adyo ko nang mapapalit na pagkabulke. Ginagawa lagi bulke. Ha? Bumo di. Paningat tagang ilong. 3 piso. Lolipop. Ana pang lulipap na ko na. Why lulipap dang? Ani man? Ikaw na laman. Hindi men. Diyan kay piso raman ha. Ipis mo na. Tanga-tanga laman mo na. Tagtara laman yung jukin diminta kay piso ra may suklis at ng kwarta. Wam tiling budget. Budget. Ano yung budget? Nay, oy. Kumudada ning kuan ha. Ako magdas. Ako magdas kun din. Payment piso. Mag-visit na ko. Saan ang kadayban 5,000 oh? Thank Wala you. ko may ipos. Pero dos na bilin. Ari sa lang. Sa ibak pa. Salamat ka adyo. Oh, salamat po. Kendemen. Agang buti asaman ka daw dito. Kari pa ning lida. Uy, ikaw rin ihot. Ang ihapit. Nigulay na ho. Ah. Kini laging nga ni. Kini bang basiyo. Kaya di ni mo ihapit ni. Magtaga me. Pagputod mo. Kaya wala yung kwarta. Dapat sila. Pilito. Palima mo. Adyo magsabang ha. Magpalitan kindi ha. Kaya manundog ko mga uban dito. 2 piso right sa pili. Wala na tagal sila tikay. Parang Ara gajud ka lao gajud ka. Ugi man tatong giputdan.